Abu, keren ka sarwa. Ako lang. Abu, ito sa Abu. Abu, Keren taranta. ka sarwa. Met, Abu. Wala ka rin. Abu, Abu, mahanga keren ka susu. Abu, ito sa Ni maklosed mahang keren ka sarwa. Abu. taranta sa Ha. Met, Abu. Dari tadi. Ako kami na. Ha. Abu, keren ka sarwa. Selesai. Abu, kawawali hai. Ano mahang isip? Abu, Abu, segme Abu, bibigyan ako. Mahal. Kawawali Abu, ano isip? Mahani ito dam haraan ka. Ako na ito, Abu, ano yung bino? Ako ang bino na. Abu, ang hamat na kuksul aliya yun. Yes, yes, yes. Halmur ya, Abu. Abu, Lumayan. Abu, naik. Ako siguro, tahu jatuh Pak. Abu, habibi. Ako ang kanya. Siya ka? Iya, Bro, ako ang. Ako ang kasal, Bro. Kalau ni istri, ako ang. ويلف على دينك Baka, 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 bash.